nining balay ug sa tanan nga nagapuyo niini. Nanas kanimo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayang ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon, bisan ding balaya ka moabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait mania ni ining balaya. Kung dito may nagpuyo nga may gugmaon sa pagigdait, ibilin kaniya ang inyong panginaot sa pagigdait. Kung wala, ang inyong panginaot sa pagigdait mobalik ra kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Dool Ginoo, gubani ang imong mga alagad nga nagapuyo nining balay. Silang nangaliupo sa imong panalangin. Himuang nga ikaw mailang silunganan samtang sila niya sa sulod. Mailang kauban samtang sila tuwa sa gawas. Ug mailang dinapit nga abi-abihon sa ilang pagpamauli. Ug sa katapusang panahon dawata sila sa langit ng puloy-anan nga imong giandam alang kanila didto sa balay samahan. Din ikaw nagapuyo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita nga maabot untang gingarian sumala sa gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga nasa sa langit, pagdaygon ng pangalan, kanamo imong gingarian, at tumanagin mo pagsulong ni sa langit. Alam namin sa magpagalit at kanamo. Sala kami sa among mga sala. Ingon nakakasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tuloy sa kanalain nulos kami sa pinandawatan. Hinautuntang ang kalinaw ni Kristo magari sa itong mga kasing-kasing, ganyang bandianon nga pulong magpabilin uban kanato, aron bisag unsay atong trabahoon diha sa pulong ug sa buhat, atong himuon sa ngalan ni Kristo atong Ginoo. Amen. Ug manalangin ganinyo ang Dios sa mga gahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Okay na. Sana ba? Ay. Thank you. Salamat. Salamat.